Nanghugas kag plato, unya na buak. Sa laing nasud, be careful. Akong mama. Hay nako, bukan na tanan be, pero wala tayong hugason. Namista ka. Sa laing nasod, thank you for inviting. Akong mama. Sus, nakita jud ko sa guplot ba? Nasa ilang rep. Nah, wala jud gigawas. Kinsa man day kalaban na nimong ilok nga pirti man ang isuga. Kung unsa man imong naagian karon, sala nimo kay diha ka ning agi. Kanang kabalo na ka nga pinangga ka, mag-overthink pa jud ka. Ay alangan gusto man sad kag samo. Anak daw sila, makagwapa daw ng daghag kwarta. Ah, mao di ay. Akong mama, haggard na kaayo.